What up guys, what up guys, what up? What up Wonder? Ate ya. Ay, buwan. Nag-drop. Oh, Ben, nalang. Mag-track lang ko eh, hindi ka abot. Masaya? Gaya kalotan eh. Ako na iin be. Tanggo daw. Oh, swim. Saya polis ko di Mabrio. Dala. Kasi Wala gi ko ang iyan. Wala. Naman dua very good. Unsa? Layo kay ko eh. Piste. Siya mo ka banday. Ya bullet na may bullet loop ya. Okay na. Repol kumpeo. Ah, ganitong iyan gani. Kanabe. Ang iyan gani. Right. Itanggo daw balik. Lima ka. Ah? Red mark. Red
Trademark, trademark. Ang score daw? Nana ko time set. Kana, palego. May lock pre, oh. Wala yung lock pre. Nay compensator sa kuan. SMG. Silencer lang. Ah man. Jay, palego sa Pompe yan. O saan? Ikaw, Miss. Nala ka, Miss RJ? Dili na. Mga SRJ ko, itaras niya na. Red mark to no? Nadre po yun. Blue mark. SMG Pompe. Wala may in dire bro. Mga X-ray, oh. Ay, hindi. Kuha, guro. Kuha EN. Jay, drop lang sa Kalogan. Kuha na to. Saman. Kana mga nadala. Compare for it. Ang 4X1? Ah. Ay, pre ng balaya. Anong balaya, Jay? Balkon. Long need mo ba? Silencer. Oh. Maybe. Tara daw. Ay lalang sakyanan ako. Adres sa Siyempre si MJ yun. Napaikot MJ Compil. Alapit. Diyan ang guro. Later niya, attachment ko with MJ. Si MJ maglaro ako. Atong competitive. Number 3 ko, number 3. Nada niya, utang mo lang. Andreo, ng blue red mark. Then ang compete Jay, nada ng tapat ng dugaw. Tara. Ano? Simjim maglaro. Wala. Bi. Dala lang. Level 2 kita dia. Sige. Kaya po nag mag, wala. Ano ko? Konti lang. Ikaw, Jay, dala ka, Jay. Okay. Ano, luto na, Andre. Alipoy. Dagan tayo WRO dito. Wala, ano yung complete sa kwan? Nay bullet loop dire oh. Ano ko? Ano yung manita ng CMJ compare sa CMJ, ma'am? Wala na. Maglang, eh. Aman. Number 4 ko, number 10. Di naman kakat-kat sa luyo ya. Tara, layo ang lingin. Ras!
MJ, wala mo, wala. Oh, no. Bawa ang diktilit na ni. Utang ina. Dom. Oh, jet. Sige lang. Hindi ka pag-donate May kontra. No. Oy. Alam mo. Building ko, nagkontra. Ayun, may Direct, may training. Radyo. Yarosan na natin. Pangligsa na kagya. Rasha good. Rasha poy. Agoy, bugo ka ito ay. Healer, Jay. Pangligsa, nice, healer. Orot. Nice one. Yawa, ganyan na dapat nagigis na. Ah. Wala. Ala ya. Yan na kontra. Ano sabi? Ala, isa taga-grenade dire. Ako solo nga namin. Adapet ya. Blow. Building. Dua ka? Ay, tiganda. Mga satop. Ano, boss? Wala. Aman to. Horoy. What? Bugo kayo man, tago ang ating kwan. Tagbuk kay kawal, tago na kaigo nun. Tagan na dire. Pangligsa. Mga pansi. Lupad. Buwatan ni Rampa. Kaigo na, potato in ko gata. Piatos. Nice ka. Ayaw di sa mali. Ako na star B para glider. Apin na pala para glider. Ay lang. May kontra drio?
Lapit. Wala. Tara. Ay, yun na ako. Sige lang. Tanaw ka lang. Sniper, bugod. Uy, napa. Nasa ka na. Lapit. Luwas. Blue house siya. Smart. Guys, bukan ako. Nasa sa midfield eh. Oh, ako po. Nasa top isa. Yawa, may pilit. Ay, ilami yun. Ako man sa pilit. Nice one. Ay, okay, may jawa. Ha. Ano to? Isa. Ay, okay, tama isan. Wala kabantay ato, day? Wala. Kung di kuha na, kung di. Seryoso ka sa kuhan. Atok, buwa, susyaw. Ration ko na. Tara. Boy, pasaki. Jay, pasaki ako, Jay. Wala, lipilit. Ay. Ana ay, baskilin day. Ay ka. Wa ka mga uy. Bus. Ah. Yawa. Urot yun. Nice game.